O kahibulungan nga manluluwas, nga mao si Jesus Kristo. Gitaguan niya ang akong kalag sa tanan nga katalagman. Gitaguan niya ang akong kalag dito sa bato nga bantilis. Tungod sa iyang dakong nagugma, gisalipdan ako niya sa iyang kusganong bugton. Unya suluban ako sa himaya, aron pagsugat kang Jesus, og magahari uban sa Ginoo dito unya sa milenyo. Gitaguan niya ang akong kalag dito sa bato nga bantilis. Tungod sa iyang dakong nagugma,